Maayong gabi sa tanan nga mga kaigsuonan, mga kahigalaan nga di nagasunod ning atong online Bible study kada Huwebes alas 7 ngadto sa alas 8 sa gabi. Sa pagsugod magabasa ko diri sa Hebrehanon 4 verse 12 and 13. For the word of God is living and active and sharper than any two-edged sword, and piercing as far as the division of soul and spirit, of both joints and marrow, and able to judge the thoughts and intentions of the heart. Verse 13. And there is no creature hidden from his sight, but all things are open and laid bare to the eyes of him with whom we have to do. Okay, mag-aadto tas pag-ampo. Amahan na mo nga Diyos dinhi nga takna sa kagabhion, kami magaduol no sa diha sa imong balaan nga presensya, magpaubos kami diha sa imong katuyuan sa among mga kinabuhi, imong mga kabubuton, nga din kami magkinabuhi uyon diha sa imong mga plano o katuyuan. Father God, uban ni kami sa among pagtuon sa imong pulong karon. Ang tanan ng mga kaanak kanimo nga nagasunod niini, I pray Heavenly Father, ikaw maghahatag kanila og dugang kaalam through the teaching ministry of God the Holy Spirit. Ug ingon man sa imong alagad, salamat sa dugang kaalam nga imong igahatag ni kanako. Uban ni kami nga niining usa ka oras, mag-enjoy kami sa pagsalo sa imong pulong, ug nga maka-invest na usab kami og another hour para sa eternity. Kining tanan ang ginatugyan, ginapasalamatan nga madawat in Christ's name. Amen. Okay, maayong gabi sa tanan, no? Mga kaigsuonan din ha sa Grace Christian Church Tibungko. O bisan man kay Pastor Gister Andoy, kay Igsoong Glini Hayana, kay Bon Hayana, siya Mariam Grace Andoy, no? Maayong gabi ka natong tanan. Now, karon nga gabi atong pagatun-an kining gitawag two perspective in life. Mabasa nato kini siya diri sa Colossians. Adunay mga bersikulo dinhi nga atong pagabasahon. Nagaingon diri sa Colossians 3 verse 2a. Set your mind on the things above, not on the things that are on earth. Balik ko na ko. Set your mind on the things above, not on the things that are on earth. May God bless the reading of His word. Now, dinhi sa Colossians 3, verse 2, ginagagmay lang nato kini nga bersikulo, no, kay parang masulod yun sa atong mga alimpatakan o mamitabulaize kini siya aron mabutang sa ato ang kalag ang importante nga doctrine sa mga Kristohanon. Kasi atong nakita importante kini siya nga subject nga dapat masabtan gyud natong tanan. Now diri sa Colossians 3 verse 2, ang una diri nagaingon, set your mind. The word set your mind. Set your mind, this can also be translated think. Think or have this inner disposition. Have this inner disposition. As a compass points north, the believer's entire disposition should point itself toward the things of heaven. Heavenly thoughts can only come by understanding heavenly realities from scriptures.
ang ihang gihulagway dinhi alang sa atong mga kinabuhi nga kining atong panghuna-huna dapat maka-focus, makasentro siya sa mga butang eternal, no. In fact, gitawag nato kini siya two perspective in life. Kay ang kinabuhi adunay duha ka mga major nga panglantaw. Ang una, kining gitawag natog temporal. Ug ang ikaduha, kining gitawag natog eternal. Now, hinumduman nato nga dinhi sa kalibutan, kini lang yung duha. Kini lang yung duha ang ginabalik-balikan sa mga tao. Ma-believers man o ma-unbelievers. Yes, ang unbelievers, wala na gud sila laing choice gawas sa pagpili sa temporal. Pero para sa mga believers, na maghiskot ta karong believers, no, dili ta maghiskot og unbelievers, no, kay wala naman gud sila choice na ana. Naaman gud sila sa temporal. Now, dili ta maghiskot sa mga magtotoo. Buti pasabot ikaw o ako kini, no, kita nga mga magtotoo kang Kristo Jesus. Ang gisgutan dinhi kita kung spiritual kita nga mga magtotoo, amo kana nga makatan-aw kita sa mga eternal nga mga butang. Apan kung carnal kita, nandiri kita malabyog o diri kita mabutang sa gitawag temporaryo nga mga butang. Now, nagadepende sa tuwa og unsa ka taas o unsa ka lalom kung atong nasabtan sa pulong sa Dios. Kasi diri sa Colossians 3:2, kung kulang kita sa pagsabot o pagnitabulay sa pulong sa Dios, diri jud tatagak sa temporal. So, ang temporal mo kining mga butang nga kalibutanon. In fact, sa 1 John 2:15, nagaingon din ha, ayaw ninyo higugma ang mga butang sa kalibutan. Kaya ang paghigugma sa mga butang sa kalibutan, dili iya sa amahan. So, buti pasabot nga ginatudloan kita nga dili nato dapat i-priority ang mga butang nga kalibutanon. Kay temporary man lang na siya. Doon na kita yung mga panginahanglanon, pero ang Diyos ang nahibalo niya na sa pagtagbo, pag-provide, o pagpanalangin ka na to. Trabaho ka na sa Diyos. And sometimes, gihatagan kita niya kaalam, gihatagan kita niya alertness, discernment sa pag-ila, sa mga pamaagi nga diin kita mabuhi meaning ang kalibutan. Now, atong tagsa-tagsaon sa aning gitawag temporal. Og ngano nga ang usa ka tawo nga dili kaayo nakadulot ang pulong sa Dios sa iyang kinabuhi, nga diri man gyud siya matagak sa temporal. Hinungduman nato nga kita aduna tay old signature. Ug tungod kay aduna tay old signature, ang atong mga pangandoy sa unod, mga kalibutanon. Walay pangandoy sa unod nga espirituhanon. Ang tanan nga pangandoy sa unod, mao gid ang kalibutanon. Ug busa, dili kita mahagbong sa temporal. Kung carnal kita. Kaya kung carnal kita, ang nagalihok sa atong kinabuhi mao man ang old signature. O diri ato nakita mao kining manglabas sa atong mga kinabuhi, kining gitawag nato mga human ambitions. Kini mga pangandoy nga tawhanon. Daghan man kita mga pangandoy God, no.
Lisod kay pangitao lang ang pangandoy nimo mga espirituhanon. Kasagaran yun, ang pangandoy sa tao is kalibutanon. Well, kung ipanalanginan ka na sa mga butang ng mga kalibutanon, salamat sa Diyos ni Ana. Gihatagan ka na o nindot nga panimalay, nindot nga pamilya, nalakay nindot nga trabaho, nalay klaro nga pagkaon matag adlaw, makapaeskwela na sa atong pamilya, unsa pa na natay transportation. So nag-enjoy ka na sa mga blessings nga iya sa Dios. O gayog ang kuna, dili na to kana dapat ang kuno, no? Kaya ang tanang butang atong naangkon sa kalibutan, kini iya sa Dios. Grasya kini gikan sa Dios. Busa din sa temporal, mugawas din siya ang gitawag human ambitions. Mga worldly lust. Ang human ambitions, taghani siya, no? Pwede nini ang material lust. May human ambitions na siya, no? Mga tanang mga butang nga imong gipangandoy, material lust. Pwede pod power lust, no? Mga human ambitions na siya. Power lust, kining gitawag na to, gusto kita maghari. Maghari-hari, nining kalibutan na. Power lust. Gusto ta mo control ug mga tao. Siguro, barangay, municipality, city, or nation. Power lust, no? Ang material lust, siguro, gusto tagdaghag kwarta, nindot ang atong balay, natay mga nindot nga sakyanan, makapili tag bisag unsa ka lami nga mga pagkaon, o makasuroy-suroy ta sa mga laing dapit. And then approbation lust. Ang approbation lust is also part of our human ambitions, no? Ang approbation lust, kining gusto nato nga kita ma-recognize ti bisan kinsa. Gusto nato nga kita murag sentro sa mga tao. Kini approbation lust ni. Kung pwede lang i-idol tas mga tao. Murag usay mo na itong huna-huna, no? Itawag na siya approbation lust. And then social lust. Kining social lust, daghan po ni siya branch, no? Kanang social media, usa na siya. Social lust na siya, no? Mga entertainments. Social lust na siya, no? Mga socialization. Gitawag ka na siya og social lust. So, napailain, kining gitawag na to chemical lust. Chemical lust, kining gitawag na to na-addict sa mga butang nga diin may kalambigitan sa mga chemicals. Sama pananglitan sa liquor, sa cigarettes, sa drugs, no? So, gitawag din siya og chemical lust. And then, sexual lust. Kining sexual lust, kung atong pagatan-ahon kini siya, gikinahanglan kini siya sa mga magtiayon. Pero dili pa kini siya insakto para sa mga dili pa minyo, no? Dili pa kasado, no? Pero atong nakita ang atong kalibutan karon,
bisan dili minyo, bisan dili kasal, nagsupak na niini, no? Nag-violate na niini. Og mao kini ang usa ka gitawag natog problema usab sa atong society. In fact, atong nakita ang pamilya walay strong nga foundation sa pulong sa Dios ug daghang mga pamilya nga nangabungkag. Kay nagpaturatoy lang sa ato ang sexual lust, no? Nagpaturatoy lang sa atong mga pangandoy, no? Ug busa bungkag ang pamilya. Kung dili man bungkag ang pamilya, gubot ang pamilya. So mao kana, no? Kining gitawag nato sa human ambition. Sa human ambition, apil na niini ang gitawag nato materialas, mga pleasures ni nga kalibutanon, no? Mga pangandoy kini siyang kalibutanon. So ang mga pangandoy nga kalibutanon apil na niini ang materialas apil na niya ang kwarta, no? Apil na niya ang mga property o unsa pa nang uban dinha, no? Pero wala ta mag-ingon ha nga sayop na siya, no, nga makabaton ta niya ng butanga. Ang atong tagaw-taw o ginasulti diri mao nga katong ang imuhang pangandoy nga nanubra sa pagpangita sa butang nga wala paghihatag kanimo sa insaktong panahon apan imo jung ginapangandoy karon, mao kana ang problema diha. Kaya ang materialas kung nagkinabuhi ka nga espirituhanon, dili man ka magapangandoy sa mga material nga mga butang. Ang Dios naman ang imong gisaligan sa mga material nga mga butang. So mao ni mga pleasures kalibutan, material lust, power lust, provision lust, sexual lust, chemical lust, social lust, no? O mao ning kasagaran nga atong nakita nanggawas sa kinabuhi sa usa ka magtotoo nga karnal. Dili siya makalihok sa iyang Christian way of life. There is no Christian way of life sa carnality. So mo ni mga human ambitions, mga human viewpoint. Ang mga human viewpoint kining atong thinking, no? Ang atong thinking nga nakahuna-huna, naka-focus meaning mga temporaryo nga mga butang. And then kining nagsalig kita sa atong ability, human ability, no? Kining brighta, kusganta, mabuhi na ta sa atong kaugalingon, no? So nagsalig ta sa atong abilidad. Ug wala nato na bantay nga ang Dios gusto niya nga kita dili magsalig sa atong abilidad. Gusto niya nga kita magsalig ta sa iya. Kay usa sa policy of God is grace. Grasya gining tanan, nining kalibutan, grasya gyud. Gikan sa imong kinabuhi, pagkahimugso, physical birth, o sa imong spiritual birth, grasya ning tanan. Logistical grace, grasya ni. Nga ang mga butang kalibutanon atong naangkon. Logistical grace. Super grace, kining gitawag nato espirituhanon nga pagtubo. Grasya ni siya. Dili ni tungod nato, kundi tungod ni niya. Tungod ni sa Dios. Nga nagahatag ka nato og divine assets.
nga diin gikumpletuhan kita niya. Gikan sa atong kaluwasan, ang balangin espiritu nagapuyo anhi kanato. Ang human spirit gihang gi-create, and then gitagaan kita niya word of God, gitagaan kita niya power, which is the power of the Holy Spirit, nga diin nagalihok sa atong kinabuhi, kung nagatudlo ka na to, o nagagiya ka na to, o nagahatag ka na to gahom. Gikumpletuhan kita niya para nga managtubo kita. Unsa lang ang gihulat sa Dios sa ato nga responsibility, volition. Ang imo lang pagpili mo gitan-aw sa Dios. So gusto sa Dios nga kita kanunay magatan-aw sa mga gitawag na to mga espirituhanong butang. Ug nga dili kita dapat magsalig sa atoang abilidad, human ability. Sa human ability, atong nakita din mawala na ang Dios. Dili nakabahin ang Dios sa atoang pagkinabuhi. Murag independent na ta, no? Murag kita na lang, no? Sa atong mga desisyon, sa atong mga panglihok, sa atong mga lakaw. Murag wala na nato giapil ang Dios sa ato ang mga activities matag karon og unya. Independent na kay ta. Independent na ta sa Dios. We are not dependent to God. So bantayan na ning human ability. Say magana ta nga kabalo na ko magdiskarte, kabalo na ko sa pamaagi, nakoy kusog, no? Now, bantayan nato ng mga kaigsuonan nga dapat masabtan nato. Nga kining tanang kinabuhi gitugot kini siya sa Dios nganhi kanato sa katuyuan nga kita magahatag lamang og kahimayaan ngadto kaniya. Apan dili siya mahimaya sa diha nga kita nagasalig sa atong abilidad. Sa dihang independent kita sa Dios, dili mahimaya ang Dios sa atong kinabuhi. Mahimaya lamang ang Dios sa dihang kita dependent ngadto kaniya sa tanan nato nga mga activities matag karon ug unya. Not only this human ability, kining gitawag nato kusog sa tao, kining gitawag nato kaalam sa tao, kundili kini usab kining gitawag nato human God. Actually, magsunod man gid ang human God ni ana, no? Kining nagpakamatarong kita sa atong kaugalingon, no? Kanang kita na nag-exert na tag-effort nga murag para sa ato magkinabuhi ta nga maayo. Pero mo lagi kinaugalingon nga pagkamaayo. Dili divine God, kundi human God. Now, kining tanang mga butangan ni kining gitawag na to worldly lust, worldly thinking, energy of the flesh, and human ability. Kini siyang tanan gitawag na to kini siya temporal. Mo ni siyang nabilong sa temporal. Sumala sa atong ibasa sa Colossians 3:2a, no? O kung ato kining i-summary, usa lang ka word ni siya, no? Gitawag ni siya og vanities. Vanities, kawang na ni. Mo ni ang gitawag na tog mga kakawangan. Now, mo ni ta sa ikaduha, no?
The two perspective in life sa Colossians 3:2. Si Apostol Pablo nagkasulat gid niini. In fact, kung atong basahon pagbalik, kung pagbalik kini siya basa, no? Diri sa Colossians 3 verse 2, nagaingon dinhi, set your mind on the things above. Set your thinking on the things above. It demands spiritual maturity, no? Kay kita manggod sa pagkinabuhi nato nini nga kalibutan, nagsabay na ang kalibutan nga ato ang gipuy-an, atong natun-an, ang kultura ug ang atong pagkinabuhi. Ug busa kita nga kita sa atong mga mata kining mga butang nga kalibutan na. Unya ingnon dayon ta diri sa Colossians 3:2, not on the things that are on earth. Set your mind on the things above. Then ang sa sunod, not on the things that are on earth. Ang panunsaon man nato nga kadugay-dugay nato nga well acquainted sa mga kalibutanong butang. Kadugay-dugay nato nga nagpuyo og nagkinabuhi nining kalibutanon nga mga butang. Busa malisod maitsapwera kini siyang gitawag nga temporary nga mga butang. Nagkinahanglan gyud siya og constant nga pagtuon sa pulong sa Dios. Ug ang pulong sa Dios mosulod sa atong kalag ug hangtod nga sadyang nasaturate ang atong kalag sa pulong sa Dios. Ang mga butang nga kalibutanon maginahinay siya og kawala. Maginahinay siya kahilis. Until such time nga ma-focus na ikaw sa mga butang espiritual. Busa, katong mingon ako nga it demands spiritual maturity, yes. Dili basta matanggal ning paghuna-huna sa mga temporaryong butang. Dili gyud basta-basta, no? Mao kana nga sa atong pagkinabuhi nining kalibutan na ang atong kaaway kung dili gyud ta alerto, permanente gyud siyang magmadaogon. Tungod sa atong kahimtang well-oriented ta sa mga kalibutanong butang. Plus, napagid tayo old sin nature. Plus, gidisplayhan pa ta sa atong kaaway nga si Satanas sa mga kalibutanong mga butang. But, hangtod nga makabuhi kita nining mga temporaryo nga mga butang. Now, mag-enjoy gud kita dinhi sa mga gitawag eternal nga mga butang. So, mo na nga once nga makabuhi kita sa mga temporaryong butang, mo na nang panahon na nga nag-enjoy na kita diha sa eternal nga mga butang. Nag-enjoy na kita sa pikas nga bahin sa atong pagkinabuhi. O mo ka na nga ang temporal ma-change na nga to sa eternal. Ang human ambitions mahimo na kini siyang divine ambitions. Ang katong imong pangandoy nga kalibutanon makambyon na to siya og pangandoy nga langit nun. Na unsa naman po ng mga pangandoy nga langit nun. Well, luwas naman ta. No, dili na nimo pangandoyon ang kaluwasan. Siguro ang imong pangandoyon kining gitawag nato imong espirituhanon nga pagtubo. Ang langit di na nimo na pangandoyon kay gisaad naman na nga once nga nagatuo na ka lumulupyo na ka sa langit. Pero unsa man ang mga eternal nga pangandoyon nimo? Dapat ang imong kinabuhi
magkinabuhi ka na nga espirituhanon. Dapat ang presensya sa Dios kanunay nato nga kabahin sa ato ang mga lakaw ug atong pagkinabuhi. Ang presensya sa Dios dapat mabati nato sa tanan nga mga lihok sa atong kinabuhi. Dili ta independent, kundi dapat dependent kita. Dapat ang atong pagpakig-fellowship kauban sa Dios continuous makanunayon. Well, kung mapakyas man, balik din ta 1 John 1:9. So, muna nang mupuli sa to ang kinabuhi, mga ambisyon na nga langit nun. Nagatinguha na ta sa espirituhanon nga pagtubo, nagatinguha na ta sa pulong sa Dios nga atong makaon, atong masabtan. Nagatinguha na ta sa pagpangalagad sa Dios. O yes, nga maabot kita sa super grace. Nga diin, bisag unsa may nahinumdum ako sa topic na to atong milabay nga Domingo sa Acts 17, nga bisan mag-unsa ka kusog ang storm sa kinabuhi sa Acts 17. Apan sa diha nga usa ka magtotoo sama ni Pablo adunay divine viewpoint, adunay nasabtan sa pulong sa Dios. Nan ang iyang pagtuog pagsalig sa Dios lig-on jud kaayo. Ang iyang pagtuog nga ang Dios dili gyud motalikod niya, ang presensya sa Dios naara kaniya. Ug busa magkinabuhi siya nga diha sa pagtuo. So ang human ambition makambihan siya og divine ambition. Nga ang pangandoy nimo mga espirituhano na. Muna ang pagkinabuhi nga gusto nimo nga makig-fellowship ikaw kauban sa Dios matag karon og unya. Magkinabuhi ikaw diha sa iyang pulong. Magkinabuhi ikaw diha sa pagpangalagad kaniya. Magkinabuhi ikaw nga diin mayo ang imong relasyon ngadto sa imong isikatawo. And then ang human viewpoint makambiyon siya sa divine viewpoint. Unsa na po ning divine viewpoint, no? Ang human viewpoint manggod mo tong mga kalibutanon ra pod. Pero ang mga divine viewpoint mo tong mga langit nun. Ang human viewpoint, kung nakay kalisod, mabalaka ka. Human viewpoint. Pero ang divine viewpoint, kung nakay kalisod, sali ka sa Diyos. Itugyan nimo ang tanan sa Diyos. Gituohan nimo nga ang Diyos adunay katuyuan ining tanan. And then, ang kining gitawag na to human God, sa dihang tubo gid ka sa pagkamtong, makambiwan kini siya sa divine God. Divine God in the sense nga sa imuhang pagkinabuhi nga Kristohanon, ikaw kanunay nga paubos diya sa gahom sa Dios. Gahom sa Dios nga espiritu, nga diin siya nagalihok sa imong kinabuhi, naga-empower, nagatudlo, nagagiya, ug nga ikaw nagapaubos sa gahom sa Balaang Espiritu o kanang filling with the Holy Spirit. Ug nga atong nakita din ha, nahimo siyang divine God tungod kay dili kitang adunay merit kundi ang Dios nga nagapuyo sa ato ug nagalihok sa atong kinabuhi ang adunay merit. Mo nang divine good.
nagapanglagad kita, dili pinagi sa atong pwersa, dili pinagi sa atong abilidad, dili pinagi sa atong kaalam, dili pinagi sa atong kusog, dili pinagi sa atong paningkamot, kundi pinaagi sa gahom sa Dios nga niya sa atong kinabuhi ug nga kita nagakinabuhi niini. So and then gitawag na to ang human ability, yes, makambiyuan siya og divine power. Ang gahom sa Dios mo'y nagalihok sa atong kinabuhi. Now kining duha atong nakita, kung atong i-summarize kini siya, kining two perspective in life nga nagaingon din sa Colossians 3 verse 2, set your mind on the things above, not on the things that are on earth. Dapat itumong na to ang atong mga panghuna-huna sa mga butang nga ato sa itaas, ug dili sa mga butang nini nga kalibutan. Kaya unsa man ang mga butang nini nga kalibutan, temporaryo lamang. Samantalang ang mga butang nga langit nun, walay katapusan. So na ka na to ang pagpili mga kaisunan, ug unsay atong unsay priority nato sa atong kinabuhi. Dili man pud pwede nga butan ta mo. Ako igo ra jud kung motudlo ninyo og ang inyong volition, ang inyong pagpili, libre na siya, no? Libre ka mo sa pagpili ug unsa ang priority sa inyong kinabuhi. Mga butang ba nga kalibutanon o mga butang ba nga langit nun? Well, siguro by now nga napakita sa kalibutan, siguro basig nagkaduha-duha pa ikaw niini, no? Meaning mga butang eternal. Upon as you grow sa imong spiritual life, makita nimo kini sa unahan sa imong kinabuhi. Nga dili kini siya ang dapat hatagan nimo og sobrang pagtagad, kundi ang mga butang ang mga life value sa eternity. May imong ambition sa imong kinabuhi, may mga pangandoy sa imong kinabuhi. Diya sa 2 Corinthians 5:7 nagaingon usab dinha, for we walk by faith, not by sight. Buot ni pasabot, isip mga magtotoo nga tubo nga to sa pagkahamtong, nagkinabuhi diya sa pagtuo. Dili sa mga butang nga iyang nakita. Kaya pag kinabuhi diya sa pagtuo, mao ka nang pagkinabuhi sa mga butang nga wala niya makita. Nagalaom siya sa mga butang nga wala niya makita. O kita nga mga magtotoo, si Apostol Pablo, naghagit ka na to, nga kita magkinabuhi diya sa pagtuo. Og dili sa mga butang nga atong makita. Ang mga butang nga atong makita, mo kini mga butang nga naa sa kalibutan. Ako na ning gi-explain kaganina kaninyo. Og usa ka nindot nga butang nga dapat natong masayran, nga ang pagkinabuhi diya sa pagtuo, dapat maglambigit nining mga butang nga nganong magkinabuhi kita dahil sa pagtuo ug dili sa atong makita, tungod kay ang mga butang espirituhanon man. Ang pagkinabuhi sa pagtuo mao kanang pagkinabuhi una, pagkinabuhi diya sa pagtuo sa kinaiya sa Dios. Naunsa man ang kinaiya sa Dios? Sil Junior OOOO I've sovereignty, eternal life, love, justice, absolute righteousness, omnipotence, omnipresence, omniscience, immutability, and veracity. Sa dihang
nagakinabuhi o nagalakaw ikaw sa pagtuo, nabuhi ikaw tungod sa kinaiya sa Dios. Now, mukutlo kitag usa ka bersikulo lang o mukutlo kitag usa ka punto lang sa attributes of God or sa essence of God. Halimbawa, God is omnipotent. So, pick up kita og omnipotent. Ug sumala pa sa Luke 1:37, with God nothing is impossible. So, mo ka na ang pagtuo sa butang nga dili makita. Nagatuo kita, bisan man wala na ito makita, pero nagatuo ta nga ang atong Diyos nga atong gituuhan o atong gisaligan, gamhanan. Muna ang pagtuo sa mga butang nga dili makita. So mo ka na ang pagtuo sa mga butang nga diin pinaagi sa pulong sa Dios nga atong nabasahan o atong nakatunan, nagtuo kita bisan wala nato kana siya makita sa atong mga mata. Kana nga gahom. Og ang usa ka magtutuo nga espirituhanon, dinha gyud siya magkinabuhi ug maglakaw sa pagtuo. Mao na ang normal Christian life. Nagkinabuhi siya sa pagtuo. Abnormal sa usa ka magtutuo nga espirituhanon nga magkinabuhi siya sa iyang makita. So, baliktad siya, no? Kung espirituhanon ka, normal sa imuha nga magkinabuhi ka sa mga butang nga dili nimo makita. Muna yung normal Christian way of life. Para sa kalibutan, lahi ang ilaha. Kaya ang normal sa ilaha, mo tong pagkinabuhi sa ilang makita. Munang normal sa mga carnal Christians o sa mga unbelievers. So nagkinabuhi sila sa mga butang ilang makita. Pero kung ikaw usa ka espirituhanon, nagkinabuhi ikaw sa butang nga dili makita. So munang pagtuo diha sa gitawag natong essence of God. Ikaduha, pagtuo diha sa mga saad sa Dios. Nagatuo ka sa mga saad sa Dios. Noon sa mga kana siya, no? Wala pa man gid nato makita ang third heaven. Pero ang Dios nagasaad nato og third heaven. Apan nagatuo kita niya na, wa pa nato makita ang third heaven. Atong nakita kutob lang sa second heaven. First heaven ug second heaven lang atong nakita. Wa pa kita nakakita sa throne room of God. Apa nagatuo kita nga adunay throne room of God. Nagatuo kita nga adunay New Jerusalem nga manaog gikan sa langit sa malabot nga mga adlaw. Pero nagatuo kita niana. Wa pa nato makita. Mo ni ang pagtuo, ang naglakaw sa pagtuo. Nagkinabuhi diya sa pagtuo sa mga butang nga dili niya makita. Mga promises of God. My God shall supply all your needs. Wa nimo makita nga ang Dios naglabay nimo ko sa kasakong bugas. Pero nagatuo ka nga, yes, mo nang saad sa Dios akong gituuhan kana siya. So believing in the promises of God. Nagatuo ta ni ana. And then believing in the principles of God. Unsa may mga prinsipyo sa Dios. Naghani, no? Pag maghisgot kag principles of God, sahay mo kutlo ka dinha sa Hosea 8:7 nga kung siya nagtanom og hangin, mag-aani siya bagyo. Mga prinsipyo na sa kinabuhi. Buti pasabot nga kung magkinabuhi ka nga dili matarong, magkarnal ka,
mag-ani jud ka og bagyo. Mag-ani jud ka og trouble sa imong kinabuhi. Sama panangitan sa 2 Corinthians 9:7, sa kaprinsipyo na siya. Kung magpugas ka og ginagmay, mag-ani pud kag ginagmay. Magpugas kag dinagko, mag-ani pud kag dinagko. Unsa pud nga prinsipyo? Ang prinsipyo niya na nga dapat manggihatagon kita. Manggihatagon ta. Kay kung dili ka manggihatagon, dili pud ka paghatagan og dinagko. Muna prinsipyo. He who sows sparingly shall also reap sparingly. Principles na siya. But he who sows bountifully will also reap bountifully. So kung ang atong kinabuhi, adha ang kadalo, wala ang panalangin sa tuwa. Pero kung ang atong kinabuhi, nagkinabuhi kita sa abundansya sa paghatag, pagkamanggihatagon, cheerful giver kita, nan, ang grasya sa Diyos, nagatubod. Kaya di man po siya pwede nga, di muhatag sa tuwa, nga kita, manggihatagon man kita. So munang, pag kinabuhi din sa principles, pag kinabuhi sa doctrine, yes, adunay daghang mga doctrine. Like for example, the doctrine of eternal security. Adunay mga daghan kay dinha nga mga pagtulunan o nagatuo kita niana. Doctrine of Trinity, nagatuo sab kita niana. Nga adunay Father, na Son, na Holy Spirit. Nagatuo kita niana. Wala na to makita. Si Jesus Christ, almost 2,000 years ago na nga tuwa na sa taas. Apan kita nagatuo kaniya. Nakadungog lang ta sa iya, nakabasa lang ta sa pulong sa Diyos. But we believe in doctrine. And then we also believe in techniques. Techniques, sama panalitan sa 1 John 1:9, sa kanang sa ka-technique. Nga kung makasala ta, balik din ta sa Diyos. Para nga mabalik ang atong pagpakig-fellowship kauban sa Diyos. That's technique. And then, dapat magatuo usab kita sa mga gitawag na itong rules of living. Mga balaod diya sa pagkinabuhi. Adunay daghang mga balaod sa pagkinabuhi. Ug dapat nga magkinabuhi ug magasunod kita niana. Mao kini siya ang gitawag na itong normal Christian life. Pagkinabuhi diya sa pagtuo. Ang abnormal Christian life, mao katong nagkinabuhi sa iyang nakita. Now, ikaw rin makahukom sa imong kaugalingon, no? May balo kasi imong kaugalingon kung naglakaw ba ka diya sa imong nakita o naglakaw ba ka diya sa pagtuo. But akong emphasize kini siya nga ang normal Christian life mao katong nagkinabuhi diya sa pagtuo ug dili sa iyang nakita. Ang abnormal Christian life katong nagkinabuhi diya sa iyang nakita ug wala naglakaw diya sa pagtuo. So ingon ana kana siya na baliktad, no? Kaya sa kalibutan, atong nakita sa kalibutan, mo man gyud ang pagkinabuhi sa ilang nakita. Pagsalig sa mga butang ilang nakita. Dali ra mo kay sa to ang pagsalig sa mga butang nakita. In fact, kung natay mga panginhanglanon, kung sumanday atong mahuna-hunaan, ang tao, siguro ang atong paryente, ang atong silingan, siguro ang atong kauban sa simbahan, no? So, doon nagtao. Kay nakabalutan nga kini makatabang ni sa tuwa, natay panginhanglanon karon.
Murag ang atong pangunahuna nakapokus sa tao. Apan ang pulong sa Dios nagaingon din sa Jeremiah 17:5. Tinunglo ang tao nga nagasalig sa tao. Kung nagasalig ka sa tao, tinunglo ka. Nga naman, unsay kabubuton sa Dios, dapat magasalig ka sa Dios. Kung nagasalig ka sa tao, mahibulong ka lang. Ang tao nga imong gisaligan, dili makahatag nga kanimo. Kay siya, aduna po'y panginahanglanon. Apan kung nagasalig ka sa Dios, ang Dios magagamit og tao sa pag-provide sa imong panginahanglanon. So muuna kang muduol sa Dios. Dili ka dapat muunag duol sa tao. Kaya once nga muuna ka sa Dios, ang Dios ang nahibalo sa imuha. Mugiya og mutudlo sa imuha sa mga butang. Nga angay nimong pagaadtuan, pagaduulan, o unsa ba na, no? So mo kana ka importante sa gitawag natog pagsabot sa pulong sa Dios. Una, dapat masabtan nato ang perspective in life. Dapat masabtan nato ang unsa gyud ang mga priorities in life. Kung ang priority nato mga butang ba nga langitnon o kaha ang priority ba nato mga butang ba nga kalibutanon. Mga kaigsunan, kini nga mga pagtulunan ay just duhok nga inyo ha kining gihatagan og pagtagad. Kaninyo karon nga nagapaminaw, no? Aside from that, time will come nga wala na ta niini nga kalibutan. Mabuto niya ang panahon nga ang kalibutan dili na nato ma-experience nga unsa kana, no? Kundi ang atong ma-experience ang mga espirituhanon ng butang. Dili na ang kalibutan ng butang. Kunya, mamiss na nato ang rewards in eternity. Kaya ang rewards in eternity man gud nagabase sa atong mga priorities kinabuhi karon. Unsa man gyud atong priority? So kung ang priority nimo nagkamali ka, maka-focus ka sa kalibutan, dito niya sa eternity, di na nimo tumabakwi. Ang katong mga missing nimo nga priorities sa pagpangalagad sa kalibutan, di na gyud nimo mabawi padto sa taas. Kaya di masit judgment naman dito. Hinatagay naman og ganti. Mao ka na mga kaigsunan nga sa atong pagkinabuhi karon mintras na kita napas kalibutan, one day at a time lang. Gapo ka ng kanta nga one day at a time. Mintras nagaginhawa pa kita, atong paggagamiton kining atong mga oras, atong mga adlaw. Diya sa pagkinabuhi, paglakaw diya sa pagtuo. Paglakaw sa panglantaw nga adunay value sa eternity. O dili sa mga butang nga ato lamang pagabiyaan sa malabot ng mga adlaw. Dili sa mga butang walay pulos, walay bili para sa eternity. Just remember, nga usa lang ang atong kinabuhi. Pagkahuman nining kinabuhi dito na kita sa eternity. O mao lagi na. Dili na manggod pwede maintag ma-recap kung sa tong failure nato dere, pwede pa nato bawi dito, no? Dili na manggod, no? Mayon tanag napatay mga gitawag nato mga quizzes nga pwede pa nato mabawi sa test, no? O sa final examination. Dito sa Bimasit judgment, final lamang gusto siya, no? So muna lang panahon na nga diin kita mag-aani na ug unsa ang atong mga priorities sa kalibutan.
And I just do hope nga naka sa nindot ni mga priority, no? I just do hope and I pray, no, nga din ang atong mga kinabuhi kanunay nga naka-focus o nakatan-aw ngadto sa eternity, ngadto sa mga butang nga adunay bagyo sa eternity. Ug dapat dili kita magpalinglas sa atong kaaway. Kaya ang atong kaaway kanunay gyud nga nagalingla kanato nini mga kalibutanong butang. Kanunay gyud nga nagalingla nato nini kalibutanong mga butang. Mao kana nga ang pulong sa Dios nagaingon gyud ayaw higugma ang kalibutan ni ang mga butang nga ani nga kalibutan. Kaya kung ikaw nahigugma sa mga butang sa kalibutan, ang gugma sa amahan wala nga na kanino. Kung dili, sa Matthew 6:33 noon nagaingon, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Ug mao kana ang atong mga pangandoy sa kinabuhi. Ang pag-una sa pagpangita sa gingharian sa Dios. Ang paghatag og priority pag-una sa mga butang nga langit nun. Well, I just do hope nga doon na kita nakatunan sa atong pagtuon karon nga kagabhion o sa atong pagtapos mag-aampo kita. Amahan namo nga Dios, salamat kay sa panahon nga imong gihatagan ni kanamo nga din kami adunay pagtuon sa imong pulong sulod sa usa ka oras. Salamat sa imong grasya, sa imong gugma, sa imong kaayo. O Father God, salamat bisan man sa technology nga din imong ginagamit alang sa mga positibo nga mga magtutuo nga makapaminaw sa imong pulong bisan man lamang sa online Bible study. Salamat sa imong grasya, sa imong gugma, sa imong kaayo. Salamat sa imong mga kanakan nga nagmakugihon sa pagtuon sa imong pulong. Kining tanan ak minatugyan, ginapasalamatan nga madawat, pinagi lamang sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen.